Papa na, kapang kajiwar. Kaya mo man ako niwari. Sa nagtutaray-tarayan man eh. Ana, pakaasi ka nga panjiwar. Papanong ka di? Pamumanin sa rakin ni Boomerang. Taray. Kung tipo, Brian Juar. Papa na, Dijay. Pangga Dijay. Juar. Ano, Brian dita? Kasi akalag, parayag mo ka no, Arji Kawar. No nakalaya ka. Taray. Uri kang katitrits, dimpay kayatin. Ano ka di? Ano magangana mo, no taray ka nga taray. Mabanog ka laang.